Good morning, sir! Na mag-unsa detaran sir kay excited na kayo kung magkuan ba mag-school. Na ako po, excited na kaayo. Ako, sir, dili ko excited, sir. Na nga naman. Di ko ganan skwela, kay gamay akong baon. Ako sir, nag-study yung ko gabi sir. Na ako sir kay excited na kayo kung mag-school kay dako kayo kung baon to gitagaan ko ni mama og kwarta dako kaayo na pampalit daw na ako og hot cake, juice, maruya na gitagaan magugun mamag trees god. Nakagamay na ako sir kay wala ko gitagaan og balo ni mama pero lami kay kog sudan, hotdog, itlog og suriso. Na ako sir, kay nanulo mig baki gabi sir, daghan kay mig kuha nya amuada yung gitunuan. Daghan kayo si Roy, lami pa yung kaayo. Ako, sir, dili ko excited skwela. Ako mo ko tagain, mama, og kwarta, sir. Nangayo kog 5 pesos, di ko tagaan. Ni kaluoy na tagaan na lang ti kag paanjoros piso. Na ako tagaan na ng punta kag itlog. Sige lang churros, kay tagaan lang punta kag isa ka baki. Dili ko, gusto ko burger. Nakasusyal Kami kay burger kaon, gutom. Nasusyal kaayo. Wala magud mi dala burger god. Di ko ganan na yung sudan. Pangit na gusto ko burger. Na wala man burger diri ka bukid man eh. Sus, pastilan pagkadagko ninyong balo, no? Daghan kimog sudan. Baki, sus kalami atong baki. Nay hotdog, itlog, sus. Napoy uban, way mga sudan. Normal ragi na. Nay ganahan mo eskwela, nay dili ganahan. Sus, basta normal na sa mga tapulan mo eskwela. Mao gina, no? So, ditso na tano, ang atong topic karon, mathematics. Ha? Kung kisay maka-answer, na ay medal na kong ihatag. Yeah! Na paborito biya na ako ng math bay na how biya ba kayo kung mag-answer sa mga sa mga question. Na ako po sir na break kay kuana kay tagaan ko sinsilyo ni mama kay ako mang iyapon. Man kabalo ko mo kuan anang kuan mat. Ako po sir, bright mo kay kog math sir, kay daghan kay sinsilyo to sa papa sa iyang batalon, kuuto na ko, nya inigihap na ko, kay ilahi na ko ang tag 100, isulod din ako sa bulsa, nya daghan pa yung kay sa sinsilyo, dili na nako ihatag og balik. Yes! Pastilan, wa jud ko magmahay mga kamo akong mga estudyante kay kabalo ko, mga bright kaayo mo tanan. Pastilan, very good, very good. Ganahan jud ko mo tudlo ani ba, no? Kay kamo tanan hawd og math. Na mailahan man ang dili ganahan og math sir kay matulog. Na tan-awa ragod na natulog. Na pantog radi ay kay nagilom-ilom. Kay dili man siya ganahan na nangalisod nga mat. Ay naaman day isa day natulog di ay. Pastilan, bantura kay nakahiring sir ni ganina ba nga math ang atong lesson karon kay nagpaliluya, way gana mo eskwela, mauna na ron. Dili yun na siya ka medal karon na ibagsak yun nan sir dagan biya kag medal dala si sir Sige na sir, magsugod na ta sir, excited na kaayo ko sir. Sir, di ko kadungog sa imong gisulti, sir. Kay, kuan, sir, lain akong ulo labad. Sus, pastilan, lagi ba nga nung eskwela pa man na ugnay gibate, naglabad na yung ulo, di wala lang tamani sa eskwelahan. Sagdahil na sir na magsugod na ta kay lamit na kayo mo answer. Sige na sir, magsugod na ta sir. Unsa day atong answeron sir? Okay, magsugo na ta. For example, ha? Ang anim pa, ho? Okay, example sa ni, ha? 1 plus 1 equals... Sir! To! Sir, to, sir, simple ra. Ngiti ka san sunugiro kaayo human na mig answer dira na mo tingog. Gani sir, sundugiro kaayo. Okay, very good. Ang answer is... To, pagka mga bright sa mga estudyante, ha? Oy, sagok. Kini na pod. Erase na punta, ha? Uy, di ma. Erase. Okay. Kini. Kini na pod sunod, ha? Kini. 3 plus 2 equals. Kinsay maka-answer? Sir, ako
sir. Nahaw, kay ko ana, sir, may. Ako, sir. Na ako good sir kay ako sa mga tubangan sir. Na ako nakauna, ah. Sir, ako good sir, kay ako'y nandito sa ulahi, sir. Ako lagi, sir. Ops, tayo sa akin mo pili ko. Si Joros. Unsa man si Sir Roy, paglisod gani ako daw yung tawagon. Ay, sus, pastilan. Ako ay maestro, ako ay magbuot. Kaya ikaw may wala mo taas, so ikaw ang tawagon. Sige na. Dili ko si Roy, sundugon pala na nila kung sa akong gi-answer. Na. Kami po day manundog. Na kami magani na gunaon naghansap. Nya, kami na noon manundog. Sir, ako sirbe, kay kabalo dyan ko ana mo answer. Sige. Ikaw na lang, Mr. Neble. Ikaw ang answer dire. 3 plus 2, 1, 2, 3, 4, 6, sir. 6 akong answer, sir. Sus, pastilan. Very good. Kaya may answer ka. Pero mali, ha? Mali. Dili 6 dire, dili 6. Na, tuga-tugag answer, di man ay kabalo. Mali. Na ako ba dili jud ko paano maugan sa bansa po nya answer kay mali manggihapon ang gi-answer. Na ako pa tuning answer kabalo ko sa answer. Aligog to nila, sir, kay gituyog na ako tong wala na ako gitama, kay basin sundog ko nila nga akong tama nga answer, sir. Patik-atik dayon nabis kag wala ko na siya kabalugod. Na ako na lang sir Ben nakadali na ana Sige. Pastilan. Sige, ikaw tumboy, be. Kabalo dyan ko, murag tama na kay ganina ra kasi kas na sa hansap siyong kamot ba. Nakadali ra ana sir. 3 plus 2 equals 4 sir 4. Pasagad ra na lumano man kag-answer na oy di man day kakabalo. Nado po bitaw. Pasagad po ng gihapon. Otro mangani ka. May pa ako ang answer ng 6, kay murag dul-dul rato. Sus, grabe no? Murag isa na gyud wala ka answer ba? Abi na kog tama na gyud, abi na kog tama na. Kuya po mo makakansyaw-kansyaw sa yung classmate yun, no? Mura po mo tama, min kansyaw-kansyaw mo silang mali. Pastilan yun ninyo, oy. Ni ayaw mo patas-taas sa inyong kamot kung dili mo kabalon na ako gyud ani ron how gi ko mo answer ana. Okay, isa lang yun yung pag-asa. Si Gimo na lang yun. Okay, Gimo, unsay answer ani? 3 plus 2, unsay answer? Di ko mo saba sir ay na mauguron gipangutana nimo na sa amoa kay wa pug kakabalo kung unsay answer ana. Sus, pastilan. Mao gani pansiron takano kay way nakatama sa inyo ha. Kanimno mo ganina nga muhatag og medal kung makatama. Karon panahon na nimo ni para matagaan ta kag medal. Atik-atik daw gatag-gatag umidal kay para maansiran nako na utro po din na wala siya kabalo mo nang gipagi na lang niya sa medal na bahala ka dra sir di ko mo answer ana. Sus, pastilan ninyo kana inyong mga utok masubraan ra jud ka bright. Sige, ako na lang answer. Then, sus, ka mga na. 3 plus 2 equals daraw dali na kayo 9 ang answer. Tama lagi ko 9 ang answer na pareha gyud na sa una-una sir na wala lang na ako na answer kay abi na kung dili ka kabalo. De 9 gyud ang answer oy. Pastilan ni mga estudyante ha. Oros yun mga bright. Pasar mo tanan. Pasar! Grade 1 na may sir.